perpetual help, look on us, your children. We are proud to be your children and happy to call you our mother. We are not all we ought to be, so we come to you, our mother. You are always ready to accept us as we are, so encourage us to do better in spite of temptations and weakness. As we look at your picture, we remember your life on earth. You had many crosses and trials, but you knew how to face them. You had faith and trust in God. You relied on His loving, fatherly goodness. Help us to be like you. We too have our trials and troubles. We are often worried and confused. Give us courage. Give us faith. Help us to make one more effort when we are inclined to despair. As you stood at the foot of the cross, you found it hard to see how God could allow His Son to suffer such agony, and yet you never lost faith. Help us to learn from your example, to face our trials with confidence and trust in God. Sometimes, loving Mother, we are so worried about our own problems. We forget about God and the needs of others. We want to be like you. You forgot about yourself when you saw others in need. Help us to remember that the sorrows and troubles of others are sometimes greater than our own. So, Mother Mary, while we pray for our own special intentions, we include those of all your children in need, the sick and the dying, the lonely and the broken-hearted, the poor and the unemployed. In a word, all who need your perpetual help. Amen. Our Mother of perpetual help, your children call on you, that you may be our inspiration, Mother, ever help us. that you may give us courage in our difficulties, Mother, ever help us. that we may see meaning in the joys and sorrows of life, Mother, ever help us. that our trust in God may help others too. Mother, ever help us. When faced with difficult decisions, Mother, ever help us. when asked to make a sacrifice, Mother, ever help us. when put to shame in front of others, Mother, ever help us. when hurt and tempted to take revenge, Mother, ever help us. in times of sickness in the home, Mother, ever help us. in worries about our financial difficulties, Mother, ever help us. in misunderstanding with those we love, Mother, ever help us. in helping young people to be self-reliant and responsible, Mother, ever help us. in responding to God's call to the priesthood or religious life, Mother, ever help us. in choosing our entertainment and recreation, Mother, ever help us. that parents may learn to adapt to their growing children, Mother, ever help us. that students may show appreciation to those who sacrifice for their education, Mother, ever help us. that teachers may always be inspired in forming their students to become better Christians, Mother, ever help us. that we may not resort to drugs or drink as an escape from life, Mother, ever help us. that we may always be honest in the struggle to earn our livelihood, Mother, ever help us. that we may not be driven by greed and envy in seeking power and wealth, Mother, ever help us. that we may always take pride in doing our work well, Mother, ever help us. that workers may be justly rewarded for an honest day's work, Mother, ever help us. that we may never take unfair advantage of others by usury or fraud, Mother, ever help us. that we may never interfere with justice by bribery or perjury, Mother, ever help us. that we rise above personal considerations when called on to vote or serve the community, Mother, ever help us. that we never lose sight of the beauty of our country and the goodness of our people, Mother, ever help us. that we may do everything in our power to bring justice and prosperity to all,
Mother, ever help us. that we may never grow so proud as to think that we can do without God or religion. Mother, ever help us. When seriously ill and we realize that death is near. Mother, ever help us. When our loved ones are called to home to their Heavenly Father. Mother, ever help us. When we pray that our dear departed may share in the full joy of Christ's resurrection. Mother, ever help us. And now in silence, let us pray for our own special intentions. Holy Mary, you always help those in need. You cheer those who weep. You encourage those who have lost hope and help them lead good Christian lives. Join with us now as we ask our Father for guidance. Let us pray. Lord God, it is your will that we come together today to honor Mary as our mother ever ready to help us. May we, who implore her motherly help, benefit by the great gift of salvation through Christ our Lord. Amen. Please all stand. O Mother of perpetual help, with grateful hearts we join you in thanking God for all the wonderful things He has done for us, especially for having given us Jesus, your Son, as our Redeemer. O God, our Creator, we thank you for the gift of life and all the gifts of nature, our senses and faculties, our talents and abilities. We thank you for creating us in your image and likeness, and for giving us this earth to use and develop, to respect and cherish. Despite our failures, you continue to show your love for us today by increasing the life of your Spirit in us at the Eucharistic table. Finally, we thank you, loving Father, for giving us Mary, the mother of your Son, to be our mother of perpetual help. We are grateful for all the favors we have received through her intercession. We pray that those past favors may inspire us to greater confidence in your loving mercy and to seek the aid of our Mother of Perpetual Help. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maayong hapon sa tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Magtipon, awitan ng Panginoon, sa piging sariwain, magliligtas niya sa atin. Bayan natin alalahanin, panahon tayo'y nalipin, ang layang niya'y natin sambitin, maanuhin tayo lingapin. Bayan uling magtipon, pagitan ng Panginoon, sa piling sariwain, magliligtas niya sa atin. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, nining atong santos nga misa, isip paghandom nato sa kapistahan usab ni San Agustin, ato usab ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo alang sa atong mga igsuon nga naa sa balay tambalanan, labi na ang fast recovery ni Nilo Conde. Ingon man ato usab iapil ning atong santos nga misa ang tanang mga kalag sa purgatorio, labi na ang kalag ni Dario Bautista. Busa mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nagalapas ako dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa ngayong buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maluoy ka, O Kristo, maluoy
O Dios, pinaagi sa pagwali ni San Agustin nga obispo, gikabig mo ang katawhan sa Inglaterra ngadto sa Ebanghelyo, itugot na ngamuyo kami, nga ang mga bunga sa iyang kabudlay, magpabilin unta dinhi sa imong simbahan, uban sa walay hunong nga kamasanayon, kini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lobo, ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutudlo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa, pagbantay gayud kamo, ug hinumdumi nga uban sa mga luha, gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii, sulod sa 3 ka tuig. Ug karon, itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako naibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang pagpahinumdom sa gingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo, siya og ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nanghilak silang tanan ug migakos ug mihalok sa iyang pagpanamilit. Nagsubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya, gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. O Diyos ang imong gahom, ang gahom mo Diyos ang imong gigamit alang kanamo, alang sa imong templo didto sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo og mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong mga gingharian sa yuta, awiti ang Diyos.
awiti ug pagdaygang Ginoo nga nagahari gikan sa kaitasan sa karang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom. Ilhang gahom sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga ginharian sa yuta. Diya sa Israel anang iyang kahalangdon. Ang iyang gahumana sa kapanganuran. Makataha diya sa iyang sangtuaryo ang Diyos ni Israel. Siyang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Ang Diyos, o mga ginharian sa yuta. Alleluia, alleluia. Isulti mo, Diyos kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit og nagampo. Og karon muanha ako kanimo. Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang amahan, bantayi sila sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban pa kanila, gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila og walay usa kanila nga nawala gawas ni atong tawo nga mawala gayod aron matuman ang kasulatan. Og karon muanha ako kanimo og gisulti ko kini sa mga butang kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan. Kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo, gakuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himua silang imo gayod pinaagi sa kamatuuran, ang imong pulong kamatuuran. Gipadala ko sila sa kalibutan ingon nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Og tungod kanila gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo aron maimo usab sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Si Jesus miingon diha sa tong Ebanghelyo,
Og karon muanha ako kanimo o gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe o gikasilagan sila sa kalibutan kay dili man sila iya sa kalibutan, ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo himnoon sila batok sa yawa. Maayong hapon sa tanan. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo ug ang atong unang pagbasa karon, makita nato ang usa ka common denominator niining atong mga pagbasa. No, sa akong pagpamalandong, ang akong nakita mao nga naay spiritual struggle. Ang atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, dunay struggle between good and evil. No? Sa atong unang pagbasa, mingon diha si San Pablo nga dinha sa ato ang kinabuhi na ay mga lubo. No? Ang imahin sa lubo, usa ka imahin diin magkiglantugi kita niining dautan. Makiglantugi kita sa atong mga kahuyangon aron nga mo patigbabaw si Jesus diha sa ato ang kinabuhi, aron mo patigbabaw ang pagtulunan nga iyang gitudlo kanato og dili kini sayon. No? Constant struggle, makanunayon nga pagpaningkamot, makanunayon nga pakiglantugi batok sa dautan aron mupatigbabaw ang kamaayo, mupatigbabaw ang kamatuoran. Mausab kini ang punto dinha sa atong ebanghelyo karon, sa dihang mingon si Jesus nga gihatag niya kanato ang mensahe og tungod niining maong mensahe gikasilagan sila sa kalibutan. Naa ang struggle. Yes, nagpuyo ta sa kalibutan apan dili na ta iya sa kalibutan kundi iya na kita sa Ginoo. O kay iya man kita sa Ginoo nan sa ato pa magbuhat kita mga butang nga iya sa Ginoo og pinaagi niini kasilagan kita. No? Naay mga tawo mubira kanato, naay mga taong mudaot kanato, naay mga tao nga dili muangay sa ato ang mga pamaagi. Ang pamaagi nga iya subay sa pamaagi sa Ginoo. Unsaon man nato nga mudaog kita niining pakiglantugi, no? karong panahon sa COVID-19, ang atong kalaban dili lang virus. No? Ang atong kalaban naa ang kaning gitawag nila dinhi sa ato ang pagbasa karon og sa ato ang ebanghelyo, kining struggle within us. Struggle diha sa atong society, the struggle between good and evil. Ang pagbuhat og maayo og ang paglikay sa dautan. Manggawas baya dinhi ang ato ang mga kinaiya labi na nining panahon sa COVID-19, no? Ang ato ang pagpaningkamot, maningkamot batang musabot o maglikramo? Maningkamot bata nga magpaubos o magpataas atong garbo? Maningkamot bata no naaba ang ato ang pagpaningkamot sa pagpuyo nga manggihatagon o mahimo tang hakog? Kining tanan naa realidad sa ato ang kinabuhi. O kung saan na to kini nga mudaog kita. Nahinumdum ko sa istorya sa usa ka bata nga nangutana siyang amahan. No? Ingon siya, tay, unsaon man nga mudaog ang maayo ngadto sa dautan. No? Miingon ang tatay, anak, sa atong kasing-kasing dunay
lobo nga maayo o napoy lobo nga dautan, no? Kining dautan nga lobo tambok, kining maayo nga lobo niwang. Ngano kaha nga kining dautan nga lobo tambok man o kining maayo nga lobo niwang man. O simple kayo ang tubag sa bata, mingon ang bata, kay ang kining nga lobo nga tambok gipakaon magmaayo kaysa niining isa nga nagniwang. O mingon ang amahan, maupod na, mudaog ang maayo ngadto sa dautan kung kanunay kita anaa magpakaon sa maayo. Atong buhaton unsay maayo. O tulo ka butang ang akong nakita sa akong pagpamalandong nga magpatigbabaw ang kamaayo batok sa dautan. Una, pag-ampo. Pray. Pray for perseverance. Pray for courage. Pray for faithfulness in our faith. Mag-inampo ay ta, no? Nga unta diha sa atong pag-ampo dili ta mahimong hakog. Nga unta diha sa atong pag-ampo dili lang atong kaugalingon ang atong makita kundi mag-ampo usab kita sa tanan. Mag-ampo ta sa mga tao nga suod nato, mag-ampo ta sa mga leaders nato sa panggobyerno, mag-ampo ta sa mga leaders nato sa simbahan, kay kitang tanan nanginahanglan og pag-ampo. Kitang tanan dunay obligasyon, no, sa mga nakaambit kita sa pagkapari nga misyon ni Jesus. No, kitang tanan dunay obligasyon nga mo-mediate ngadto sa Ginoo, ngadto sa iyahang katawhan, nga kining iyang katawhan malahutayon. Sama sa pag-ampo ni Jesus ngadto sa iyahang mga tinun-an. Pray. Mag-ampo ta nga mulahutay. Mag-ampo ta nga madasig. Mag-ampo ta nga magmakanunayon kitang tanan diha sa pagtuo ngadto kang Jesus. Ikaduha, remember the teaching of Jesus Christ. Remember the teaching of the church. Atong dumduman, unsa man tong gitudlo ni Jesus. Atong dumduman, unsa man tong gitudlo sa simbahan. Kadtong mga maayo nga gitudlo ni Jesus o mga gitudlo sa simbahan, mauunta ang ato ang puy-an, no? Atong dumduman kanunay. Pagpaubos, pagka magiluluyon, pagka masinabtanon, kay pinaagi lamang nining atong pagdumdum sa pagtulunan, no? Mabadlong ang atong pagbati, no? Pananglitan, gibati tag kasuko, ang atong paghandom nga magmasinabtanon ta sa uban, maoy magpabugnaw sa atong kasuko. Ang atong pagbati nga unta, ako untanan, ang pagkahakog, mo'y magpadumdum nato nga, oops, dili ka na mao ang ato ang pagtuo, kundili magmanggihatagon kita. Remember what Jesus said in our gospel today, we are of this world, but not of the world. Naa kita dinhi sa kalibutan, apan dili kita iya sa kalibutan, kundili iya kita sa Ginoo. Ikatulo, strive to be holy by doing good works, the works of mercy towards the other. Makanunayon nga pagtabang, makanunayon nga pagbuhat og maayo sa uban, nga ginagmay apan dako kini siyag epekto sa atong kinabuhi. Ginagmay. No? Maghatag kag sudan sa imong silingan, dili man ni dako. No?
ginagmay nga sudan nga imong ihatag sa imong silingan, apan dako og epekto diha sa atong kinabuhi. Dakog epekto diha sa mga tao nga nagpalibot kanato. Dakog epekto diha sa mga batan-on nga naay makita nila nga dunay tao, nga ilang ginikanan, nga ilang igsuon nagmanggihatagon. Ug mao kini magtabang nato nga mabuntog nato ang dautan og mudaog ang maayo. The struggle between good and evil lies diha sa ato ang pagpaningkamot usab nga pakanon nato unsa tong naa sa maayo. Pagampo sa katawhan. Gitanyag sa Ginoo dinhi kanato ang kalinaw sa pakig-uli pinaagi ni Jesus. Magampo kita nga ang kalinaw maania kanato sa matag pagampo moingon kita, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang simbahan makugihon nga modala sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga kadtong namunuan og nagkupot sa gahom, magdala sa kalinaw o hustisya sa tanang kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy, ang mga tinamay ug mga sinalikway sa atong katilingban, makasinati sa pag-amuma sa Dios sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga nag-antos, makabati sa mahigugmaong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga kadtong mitaliwan na una kanato, mabayaw ngadto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Amahan, itugot nga ang imong balaang espiritu, magpadayag ka namo sa kamatuoran nga gibutyag sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Alay narito, mga biyaya
ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining mga gasa sa imong katawhan, nga among gihalad nining pangilin ni San Agustin, aron nga pinaagi niini, og sumala sa imong gilauman, makabot namo ang panabang sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Agustin, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Og busa, uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, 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 Diyos sa kagamuhan, napuno ang langit at yuta sa kaimayan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paganay ko ng nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Cosme Damian among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana ni Maria, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang paginig sunay. Cordero sa Diyos, managawang na sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka kanamo, maluy ka kanamo. Cordero sa Diyos, managawang ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka kanamo, maluy ka kanamo. Cordero sa Diyos, managawang ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Iyanap ko kanamo ang imong kalinaw. Mga igsoon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako.
Magampo kita. Ginoo among Dios, kaming nangabusog sa balaang lawas og bililhong dugo ni Kristo, nangamuyo nga maangkon usab namo ang matuod nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tawong nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pamgamhanan, ilabi na ang mga frontliners, pulis, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag ug kusog. Nangaliyo po usab kami, kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug naghari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Lorenzo Luis, Igampo mo kami. San Antonio de Padua, Igampo mo kami. San Judas Tadeo, Igampo mo kami. San Francisco de Sales, Igampo mo kami. Santa Ana, Igampo mo kami. tanang mga santos sa langit, Igampo ninyo kami. palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo ni ining atong santos nga misa karon nga mao si Reverend Father John Polch Busante. Ug usab ang mga nahimong kabahin aron magmalampuson kining atong santos nga misa karon. Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father sa Ternino Orius University. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.